ato ng himuan doon na og budget. Okay, sir. Kay sa dugay panahon mao jud nay problema sa Ilabanga. Himuan nato ni og municipal ordinance, Ordinance, oo. para jud matuman. Sir Teddy, isa sa mga serbisyo nga imong idalit sa mga tao sa Inabanga, Bohol is proper sanitation or ang atong gitawag nga kahinlo sa palibot. Unsay mga projects nga imong plano, sir, nga himuon para masabtan gyud sa Inabangnon unsa ka importante ang proper sanitation or ang kahinlo sa palibot, Sir Teddy? Kaning akong mga project, Bren, nga akong prioridad kay naa na sila sa atong balaod. Una, proper waste segregation o saktong paglain-lain sa kalain-laing basura. Pinagi sa pagtudlo sa tanang katawhan unsaon paglain-lain sa tanang klase nga basura sa tanang barangay sa Inabanga. Magbutang ta og mga garbage can aron dito ilabay ang mga basura nga na-segregate na. Himuan nato ni og municipal ordinance, Oo. para jud matuman. So kuan ni sir no, naabitaw gitawag sir nga saying nga may pera sa basura. Unsa pa sir, aside from the proper waste segregation or paglain-lain sa mga basura? Ang ikaduha, Ma'am Bren, sa akong gigasol sa una, kaning kalimpyo po sa ato merkado. Oh, kato sir imong giingon nga kana magsigbaha. Nagplano mi kung kami na ang magdala sa lungsod sa Ilabanga, ato gyud pinangaon nga let's say ma-rectify pinaagi pag-hire og expert nga mga engineer unsaon jud nga dili na magbaha ang tubig, maglunok, dili magpundo sa mga kanal. Okay sir. Kay sa dugay panahon mao jud nay problema sa Ilabanga. Kay sa timpong tiulan magbaha ang atong merkado, unya ang atong mga kanal puno. Murag way exit padong sa dagat. Yes, sir. Pindot kay sir. Ug katong kuan po sir no, kay nag-mention ka ganiya Sir Teddy ug kanang imong tabangan ang mga tao nga dili jud in town maka-afford og kalibangan. Kanang project nga sa Kalibangan ato nang himuan doon na og budget nga atong ihatag sa mga atong kaigsuonan nga kulang intaw sa financial capacity nga maghimo og kasilyas. Nga kasilyas. Kay kung kita minus og capacity ato nang unahan ato pagkaon, bahala way kasilyas. Ang mga basic needs sir tinuod na sir. So atong tabangan jud nga mapunduhan, atong matabangan ang tanang katawhan nga wala pay insakto nga labayanan sa hugaw. Salamat kay sir.